Magata day may karog manok nga Bisaya day pero gabiin namin naka-decide. Hello, it's me, Tia Jessa. Nahinay ka na sa di ay ni Papa yang Bisaya nga manok day maunang makagata mi karon. Gisugda na dayog bunot sa akong banana turonday ang lubi nga naligid nga gikan sa among silingan. Huy! Tagao jud kayo niting panihapon day kay alas 5:30 na nakaabot ang akong papa. Tan-awan ninyo ang binuhat nga kaktus ay kaktos. Bonsai sa akong banana turon. Maayon man ni siya maghimog bonsai day kay mamaligya daw siya pohon. Iring. Nag-exhibition dayon akong banana turon day. Gimingaw daw siya sa iyang trabaho sa una sa circus. Sa background sa akong banana turon day naa siya manok nga binuhi mauna sad nay mahinaykan pohon. Pero dili ko magsaba nga ako'y nag-ihaw kay masuko man siya. Pag-abri niya sa lubi day, dako kayo nga buwa ang mitunga. Ningon dayon siya sa ako nga pwede daw ni kaunon nga bula ug lami po daw ni siya ug iyaha dayon gitilawan, giganahan dayon siya. Ug ako sang gitilawan kay lami man daw ag bakaka raman jud ni akong banana turon day. Wa joy lami day ko ganahi day. Samtang nagkagod-kagod sa lubi akong banana turonday, si Kikay nga among iro day nga daghan og uyab day. Nagulat-hulat siya day nga tagaan siya ni banana turon kay paborito ni Kikay ang lubi nga gikagod. Daghan jud kaayo uyab ni among iro day bisag si kinsa lay mamisita sa iyaha dene. Lami na jud kaayo mo sigop og sabaw sa Bisaya nga manok nga naa pagyoy gata sa lubi. Uy, kalami sa among panihapon. Gigutad na dayon sa akong banana turon day ang Bisaya nga manok nga gihinluan na daan ni Papa dito sa iyahang garden og iyaha pa jung gilapwahan. Malipay jud kaayo ko nga naay manok si Papa nga Bisaya nga mahinaykan kay naa nami sudan sa gabi. I mean makatipid nami kay naa nami sudan sa panihapon. Unta ugma duha unta ka manok nga Bisaya ang mahinaykan. Naghiwa na dayon og lamas akong banana turon, iyahang mga lamas ani, loya, sibuyas bombay og kini dayong ahos. Pwede na ang kalderin, ang oil og tanang lamas idungan ang tanan wala nay maulahi kay dunganon mangyud na kay gigutom nami. O kayo kayon dayon kadyot ang mga lamas og ilunod na dayon nato ang nahinaykan ni Papa nga Bisaya nga manok. Lami man jud ay ning manok no nga mahinaykan kay wala ta kabalo ba nga mao day ni atong sudanon karong gabi kay wala magud man nag-expect nga naay nahinaykan si Papa. Ingon ra siya pag-abot niya nga naa ako'y manok gidala gihinluan na nako daan lutuan ninyo o di ba automatic day nakaluto akong banana turon. Samtang gigisa-gisa pa ang manok nga Bisaya day giatiman sa akong banana turon ang lubi iyahan na ang gipugaan. Ningingon ko sa iyaha nga gamay lang ang isabaw kay gusto ko nga espiso ang iyahang gata. Kay mas lamian jud ko sa sabaw sa Bisaya nga manok kung espiso ang gata nga gamiton. Gitimplahan na dayon sa akong banana turon day o gamay nga asin o black pepper. O gilunod na dayon ni sunod ang ikaduha nga gata day para mas maluto-luto gamay ang karne sa manok. Gibutangan dayon niya sa iyang gipang slice nga kamatis nga dili kaayo hinog og ang hapit malimtan nga tanglad og ang tuno dayon nga permero lami kaayo. Gipabukal dayon kadyot sa akong banana turon og luto na dayon siya og naara among panihapon ang manok nga Bisaya nga nahinaykan ni Papa nga gigat-an. Maimpas na sad ang bahaw nga gikan ra ganinang buntag. Huy. Og unsa pay gihulat nato mag-taste test na ang putot nga maestra. Huy, has kang lipaya sa nahong oy. Ang first bite sa Bisaya nga manok nga nahinaykan inyo jud permente o di ba? Lami jud kaayo day ay ali manihapon ta. Salamat kayo sa pagtan-aw ninyo sa akong video. Unja magamping kita kanunay maroto bye.